Ay, naku, ulit yung mga bisita di ay. Happy birthday, Wad! Happy birthday! Salamat. Salamat sa iyong pag-ani. Ay, nagkaon nga. Gabukot man. Wala, siguro kailan ako, kinsa na. Kaya ka magkuhan siguro. Happy birthday. Uy, di ka tago pa. Kailan gikuhan ba? Oh? Uy, mo man ang... Oh, tanawa lagi. Oh, naman ka din eh. Bakaon. Nagkaon na. Sa iyong birthday, imong ikong ipagawas. Sama na siya. Basta. Labon si mong birthday. Imo kong ipagawas. Gutom lang ka ikuan to. Magaan mo nung. Uy, Joke raman to. Unsay juk. Naplay juk. Anang mukhaon ta ni imo to ipagawas. Ibutan yung plato di. Ay na nagkan. Ibutan yung plato. Ibutan yung plato diyan. No, gos to. Gos. Wad. Gawas ba? Bulos na boss. Gutom ni ako. Gigutom niya dito ko atong una ay. wala akong kailan mo. Gas. Tugas ka na. Ako gani. Gamay lang. Ayun na lagi niya pagkaon. Kaya Gawas ako na gani. to. Ako gani. Imo kung ipagawas. Gabi akong luwan. Nagkanta pa ko happy birthday. Ikaw wag kay kanta sa happy birthday. Wad. Sige na. Gamay. Ala. Boss, ikaw ba? Isa sila ka lang pagkasun ka. Ikaw ka pa magkita anak. Dos ba? Dapat sa imong birthday. Imo kay ipagawas. Gutom niya pa ito ato. Sorry na gudwan sa sulod ako birthday. Mag-birthday man ko si nanay. Sorry. Ba? Wad. Ay, napagsulod. Sige. Pagsulod. Ikaw ha? Lapot sa imong birthday. Imo kung ipagawas. Lapas mo. Ang gano'n ka. Sulod talaga gartre. Gamay lang kayo pag Kamu sulod. Sumakan. Wala ka matristasyon mo ganyan sa kumbay. Dapat pinag sa imong birthday. Grabe na ako kakapit dito sa pertahan. Hindi ko din pasunod. dagang kay mong sudan na kay ka. Unsay hangol? Ikaw. Wag ka na ginangol na ako. Gamay ra kitong litson niya dako mo kay kagkaon. Gusto ko ba kang babaslan ka na ako? Hintay ka lang. Sulod ka lang. Dili paunta ka daog sir trace. Bahala ka niya. Isumbong ta ka kasi kang tunggit ta. Ay, ang sabi ko na kung ikaw siguro. Sumbong ka sige tunggit marama kayo ka na. Ako ba hindi pa kanon? Wey, nakakuha ko!